can you tell us a bit about yourself? Kinsa di ay si Midowell, Maymar, Junette Sabeliana. Para at least before ta mo proceed sa ato ang mga major nga mga questions, makabalo mi kung kinsa gyud di ay si MJ. Di ba? MMJ dapat. Yes, MMJ. Oo. Akong baby di ay, oh. Baby. Hello, baby anak. You want to come here? Sige. Sige daw kuno MJ. Tell us a bit about yourself. Random, magiging akong personality jud ma'am, kung unsa ko mahuna-huna ni mo na siya. And then mo na nga MJ na ang tawag sa ako sa uban. Then si MJ kay maingon ako nga kanang optimistic, kay kanang kung naabitay kanang like problems nga na kanang akira na oy ana positive gid ako nahuna, pero may dayon kuan si MJ kanang diskarte katol og kamot. Oh, so meaning ang katulog kamot kay lahi magud ang di ba? Ang implication ana. Sa ako magkatol akong kamot kung wala ko himuon. Oh. Kung wala ko himuon nga nang it's the rocket ba or wala ko kalingawan magkatol akong kamot, sige gunahon mag-unsa man ko oy. Nga na dali ko ma-board. Dahil ayan na mangita gyud ko kanang gahinan ako ang kanang oras attention. Madiskarte sakto gid ang ako ang kuan, ang ako ang gihatag no nga o sa tawag ani kanang caption, Madiskarte aberitera sa CMU ug madiskarte nga estudyante. Oh, di ba? So mo na siya ang ako ang gihimong caption. O kay nakahisgot magud ka kaganina pagtawag nako sa imuha nga ikaw akong i-guest nga naa kay Panilsunta. na ay magpanel. So unsay sige daw, grabe gyud na kuan hinuon ko na curious ko. Unsay you mean magpalimpyo sa nails? Yes, then kanang magpa-nail extension, ma'am, soft gel extension na pang ginihimo. Oh, how much if you don't mind? Pwede ra ba istorya? Yes, pwede kayo ma'am, kay ang target market man kay students, so ga-start ko sa 300 pesos, so gina siya ang plain As sa nail in? extension. Oo. Ada dayon sa akong naay mga designs, may Okay. Kaya na din yung mga design. Yes, ma'am. Oh, so 300 and plus design, pila po usually? Usually dili na pud ko mag-seed yun o kanang 400 kay para afford ra pud nila, and igo na pud siya nga nang makahelp sa ako yan na.